kaigalangan, sa ngalan usab sa pagtulo ng PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungura sa inyong nasab nga pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumalak kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinipasya sa kalibutan. O ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ni anak sayon kamo makasabot diri kanamo din ginigamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kana nga among ipanudlo kaninyo ug kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa maong sipihan sa DYLA magsugod kita sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo o alang sa tanan aduna day duha ka hugna ang atong pag-alaga dinhi sa mong sibihan ang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kapunon sa adlaw kana gyapon nga Domingo nga gidumala kana sa atong mga kaigsunan sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio upan sa atong mga kaigsunan nga mga ministro o ebanghilista sa pagtulunan ang PBCM og sa dili pa iskutan ang tema ako gyapon nga gipadangat ang akong mga initon nga mga pagpangusta sa tanan nga mga kaigsunan sa tanan mga gasunod sa mga programa gikan sa atong mga Facebook subscriber ug sa YouTube maayong adlaw kaniyong tanan mga kaigsunan ug sa tanan nga mga kaigsunan namo labi na dito sa dapit parte sa Cagayan de Oro City sanglit ang atong programa Luzon Visayas ug Mindanao maning area mikabat na day kini sa 33 ka mga radio station nga nasudlan ubos kini sa pagpaningkamot sa atong Executive and Vice President sa maong pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio og sa tanan nga magsuunan akong gipahibalo usab labi na dinhi sa branch number 25 nga aduna kitay usa ka emergency meeting karong hapon human sa atong wali dinhi sa DYLA mag-abot kita diha sa atong chapter diha sa ilang Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia uban sa mga kaigsunan diha nga tanan busag hangyo ko ang tanan nga mga sakop sa branch 25 no nga mutambong sa mong meeting sanglit aduna tay pagisgutan ilabi na nga muabutay na pod ang atong gitawag og general conference no sanglit ang matag tuig aduna man kini duha ka gihatagan natog mga usa ka general conference matag tuig kani tulo ka conference o general conference ang atong ginahimo nga atong gisunod lugar sa diha sa pagtulo ng PBCM ang una diha sa Marso 10 ug ang ikaduha ang September 19 dayon nga gitawag kana og ang Marso 10 mo kana ang Angel Princess Liberty Celebration no ug sa pagka September 19 mo kana ang spiritual birthday sa atong langitong magtutudlo ug inguman sa pagka December 39 mo kana ang birthday anniversary sa atong langitong magtutudlo sa gangyo kong tanan nga mga kaigsunan karon nga nasakop sa branch number 25 nga mutambong usab sa maong himo nato nga emergency meeting. O kumusta na lang ninyo? Lakip na dito sa atong chapter sa Bugo no? Dito sa San Remio Bugo nila ni Mr. Junilo Bintulan og ni Brother Bertuinot ang yang vice. Kumusta ka mo karon brad og ingman sa mga membro diha nga tanan sa mao nga dapit sa San Remio Bugo og inguman dito sa Bohol sa atong mga kaigsunan sa Monte Suerte Carmen Bohol sa atong mga igsoon diha sa atong chapter nga mo si chapter president Longlong Divino og ni Brother Gregorio Painagan diha sa mao nga dapit ug iman sa mga membro diha nga tanan sa mao nga branch
kumusta og maayong hapon kanyang tanan. Og diri sa Cebu nila ni brother Nasar Guardiana og nila ni brother Manolito Duroy may hapon. Og ingon man usab nila ni brother Bobot Panta, brother Lucy Panta, o ingon man nila ni sister Ivy Valenzuela og ni sister Janice Valenzuela diha sa Tipolo, Mandawi, o ni sister Margarita Igunya diha sa kasuntingan sa Maylubang nila ni brother Nicomedis Igunya. Hinaot punta nga makatambong usab ka karon sister brother sa atong meeting nga pagahimuon. O kumusta na lang gyud sa tanan nga mga nagsunod nining mong programa. O aniya pa ihatag ko pa sa lain nga alagad pangmusta usab siya nga na kaniya. Maayong kahaponon sa tanan mong kaubanan o magpadayon ta sa atong pag-alagad diha sa atong balaan nga master o kanimo pod kang Brad Reverend Charlie. Nagpasalamat po ko nga nakabalik na po ko karon sa programa. O kanimo Brad Cha, kung ibalik ang tema sa pagsugod. Ang atong tema no Brad Juan mo gyapon kini nga padayon na to gyapon hisgutan ang dinidapit sa katumanan sa Espiritu Santo, no? Tungod kay nining panahon na importante kini nga mahibaluan sa tao nga kining atong panahon karon na kita nagpasakop sa pagkapanahunan sa Espiritu Santo. Sanglit ang Biblia dunay tuluman kangalan nga gisgutan sa Biblia nga diin ang tao anak mag-alagad sa unang panahon. Ang amahan matud pas 28:19 sa Mateo nga matud pa ni Kristo, panglakaw kamo sa tibok nga kalibutan ug himuan ninyong tinunan ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa dunay tulo nga gisgutan sa Biblia ug niini aniya kata nagpasakop sa dapit na sa katumanan sa Espiritu Santo. Kay unang panahon nagpaila maong amahan dito dapit kana sa Israel ug ang nga nagtukod sa iyang katawhan nga Israel usab ang katawagan ug sa pag-abot sa ikadawang panahon diha natas panahon sa atong Ginong diha sa pag-abot sa ikadawang panahon naabot ang panahong Kristiyano nga atong Ginoong Kristo nagtukod siya sa iyang katawhan usab nga iglesia o iglesia ni Kristo matud pas Mateo 16:18 ug Roma 16:6 unya Roma 16:16 o sa pag-abot po sa atong panahon niya kita nagpamatuod diya dinidapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga atong gipailang adto sa mga katawhan nga nagsunod nining atong panahon karon. Pero sa dili pa ang tema Brad Dines ato gyapon tong lakbitan ang gingon ni Brad Valencia kaganina nga katukon ng mga katawhan sa Israel sa una wa nakunuto sila'y kanang Dios nga kanang sa ilang pag-alagad wala kunoy pangulo nga gitudlo naturalmente. Ngadto panahon na kay nagka bulag-bulag sila tungod kay wala na sila nagsupak na sila sa kabubuton sa Dios. Busa mo hinungdan gani nga kanang ang Dios niadtong panahon na naama na sa kung atong basahon bradjihan sa dili pa lugar nato kanang atong himuon lugar pamatud-an ang atong tema karong hapuna kun atong basahon nga katong gihisgutan ni Brad Valencia kaganina nga matud pa dinhi sa kanang yang natudlo wala na kunoy na tudlo pang mga kuan mga kanang mga pangulo diha sa Israel kay matud pa dinhi kay si Tres gingon na to sa ikaduhang kronikas karon sa usa ka taas nga panahon ang Israel walay matuod nga Dios ug walay usa kan matinudlong sa saserdote ug walay kasuguan. Wala daw sila nakailangan naman kay ang kasaysayan pud sa Israel na biniyaan man ni siya kay naago din ni sa Isayas nga giyon biyaan ko kamo sa mubok nga panahon ug tapos sa mubong panahon pagatigumon busa dunay pagbiya sa Dios busa mo to hinungdan nga niadtong panahon na walay na tinudlong mga pangulo o bisa pa walay Dios
Pero timan Brad Valencia kay mo may imong gigamit ganina imong gisampol ngayon ana pod ang mga sistema niining mga panghitabo nato karon huna-hunaa Brad Valencia nga kung ingon ana pa ang sistema sa paghisgot nila ni Macarayo nga naglain sila pundok ila PDM. Ang PDM ba kung wala na sa PBCM kay ang PBCM ra maoy kanang gisgutan nga maoy kanang mudala lugar sa rinda sa kalwasan kay naa kana sa kasaysayan sa kanita sinatian lugar sa basahon sa Espiritu Santo nga nagpakatawo akong basahon mga mahal namo nga mga kaigsuonan kini nakasulat sa kanang gisgutan ako sa maong Biblia nga matud pa gitugaan kana ni Master nga matud pa niya ang tao nga dili mudawat sa PBCM wala sila'y kaluwasan. Basahon nato ning 178 sa kapitulo 1 sa gitawag og mga kasinaytian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas di Junio Senior galing di ilan nimo ni dawaton tungod kay matud pa nimo kini usa kini kabayas wa nimo naunaa nga kini sa diya pa lugar sa usa gani ang nagpaygayon ani katambayayong ni Reverend Charlie nga nagsulat niini usa gani si Danilo Nakwa mo ni ang katambayayong sa paghimo ni pero sa dihang karon si Dani dibuwag na siya sa PDM sa walay panglantaw nga mismo ang iyang usa sa kaabag siya sa pagsulat mismo sa mga ebanghelyo ni Master ningon si Master kung atong basahon ang 178 sa kapitulo 1 sa mga basahon ug allowed ang mga tao nga dili mudawat sa pagtulon ang PBCM pagtulunan daw ang PBCM nga mo'y tinukod sa buhing Dios Espiritu Santo kay dili gayud maluwas busa kinahanglan nga ang mga taong matarong mudawat gayud sa pagampo sa Dios Espiritu Santo uban unsa pa gyud sa pulong sa Dios nga maoy makaluwas matod pa nimo gani dugang nimong aligasyon nga si mas matod pa ni Master ang pulong sa Dios ngingon daw Master sa niadtong tuig 84 matod pa nimo sa imong sulti sugilanon ambot og klaro insakto baka na matod pa niya ningos Master nga kanang inyong gikopya rong mga pulong dili na ninyo makaluwas sa adlaw unya sa kalisdanan sa mga kalamidad pero ang gingon ni Master dinhi sa iyang mga ebanghelyo giingon din ang tao dili molos kun dili sila amo daw sa pagtulunan ang PBCM nga mo'y tinukod sa buhing Dios Espiritu Santo kay dili daw maluwas kun dili ka mag-PBCM kinanglan nga ang mga taong matarong daw mudawat gyud sa pag-ampo sa Dios Espiritu Santo uban unsa Brad Balisa uban sa pulong sa Dios inaama lagi pulong matod pa nimo dili na importante timan nga si Master sa talalakaw pa siya sa wa pagyud siya mulakaw nagpakopya siya daghang mga pulong daghang mga pulong ang iyang gipakopya unya kay kung tinuod pa nang gingon nimong dili na kinanglan pa ang pulong kay dili kuno na makaluwas pag-abot sa kalamidad kada talagban unya nganong ningon mas Master nga uban matud pa maluwas sila nga matud pa nga mudaw sila sa pagampo sa Dios Espiritu Santo uban ang pulong sa Dios may pulong sa Dios magauban na kay karon matud pa nimo ang maong mga tao nga katong mga katawan sa una wala may mga leader o pangulo mo hinungdan nga dili na bastante na nga dili mo mudawat dili mo dawat sa gihibili ni Master nga leader sama ni Reverend kay matud pa nimo imong manggigamit nga ang Israel walay mga leader sa una walay Dios nga kanang natino matud pa wala kunoy matuod nga Dios ug walay mga leader mo nay imong giingon mo nay imong gibasihan kay wa nimo na nga kun ang tao ni adtong panahona kung dili sakop sa Israel kung dili sakop sa Israel kay
matud pa sa Biblia, wala sila'y Dios, wala lugar sila'y Dios niadtong panahon na gawas lang sa Israel. Nya? Matud pa 5:15 sa ikaduhang hari. Og siya mibalik ngadto sa tao sa Dios siya, og ang tanan niyang kauban, og miyana og mitindog sa iyang atubangan, og siya miingon katong tao sa Dios, aniya karon ako nahibalo nga walay Dios sa tanang yuta gawas sa Israel. Busa matud pa, karon ako nagahangyo kanimo, dawaton mo ang usa ka gasa sa imong alagad. Tanawa ke, naabay Dios niadtong panahon na gawas lang sa Israel, walay Dios. Maingon usab nga kung sila karon ng siak ng balhin ng gawas sa pagtulo ng PBCM, mingtukod si Pedroso, the Seal of Living God, si kanang Makarayo PEDM, kinsa pa diyang mibulag sa pagtulo ng PBCM, si Mary Alcasarin, bisan pagkapila pa sila nagmaster-master ke sa ilang baba nga atong madawat, gipamatud-an sa Dios. Basta dili ka mugawas ka gani sa pagtulunan sa Dios nga gitukod, walay Dios nga muangko nimo nga imo nang ikaw iyang katawhan. Kaya atong gibasa ang Israel, walay Dios nga naila, naay Dios, walay Dios nga natudlo niadtong panahon na gawas lang sa katawhang Israel. Alang sa nga naman, tungod kay ang Israel mao kanay iyang gipili kay sama pud sa atong panahon anong dili balido nga silas Makaroy mulain, silas Pedroso mulain, naabas master dia, wala sama sa Israel. Tungod kay ang Israel lamang mo inay Dios niadto, tungod kay walay gitudlo nga katawhan sa Dios niadto panahon, gawas lang sa Israel. Sa pagkaagipod sa panahon sa Espiritu Santo, wala po'y Dios ug wala po'y katawhan nga gitudlo nga lain nga ang tao ana magpasakop, gawas nganha lamang sa PBCM. Nga naman tud kay ang Israel kung atong basahon ang kasaysayan, matud pa dinhi sa Amos, atong basahon ang nakasulat sa basahon sa Amos, mga kaigsuonan aron ba basig nakalimot ni Ake, nakalimot ni sa doktrina nga iyang gisubay, kanhi kay usaong man lagi nga gusto lagi siyang mubulag sa maong pagtulunan kay wata kay balo kun unsay gusto niya. Gusto ba siyang siya mag-leader? O walang takay balo na kay nganong dibolig siya, nganong nga ningon ko nga gawas nga ang Dios diadto pa na ang Israel lang mo na Dios, tungod kay ang Israel mao lang ang gipili sa Dios nga iyang katawan niya. Sa 3:1 hangtod sa 2 sa Amos, inyong patalingugan, pamati kining pulong nga gipamulong ni Jehova batok kaninyo o mga anak sa Israel. Ipamati daw ang anak sa Israel, batok sa tibuok nga banay nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto, nga nagaingon sa 2, kamo lamang ang akong giila sa tanang kabanayan sa yuta, busa pagaduaon ko kamo tungod sa inyong tanan ninyong mga kasalanan. Ikinsa di ay lang ang giila lugar nga kabanayan sa yuta ni adtong panahon na gawas ang Dios didto lang ang Israel lang mo na Dios, tungod sa katarungan nga ang Israel lang mo'y giila sa tanang kabanayan sa yuta, ki alang sa imong kasayuran nahibalo ka nini kay atong gigamit sa unang panahon sa atong pagwali dinhi sa DYLA, pero karon naunsa bang imo naman ninong giliso? Ha? Busa sila sa Makarayo kung kapila man sila magmaster-master nga moingon nga gisugo mini master, gisugo ni master nga ipatukod ang PEDM og si Pedroso gisugo gyapon nga silyo sa buhi nga Dios, dili gyapon kana balido basta mo bulag ka sa PBCM. Nga naman tungod kay ang PBCM lamang ang pundok, ang relihiyon nga gitukod sa buhing Dios nga natuman kana ni Master Tomas Dino Senior, di yun Senior nga mao ang katumanan sa Dios nga Espiritu Santo. Mao kana ang mga kamaturan hinaot paunta, Brad Valencia, nga makaamgo ka, ayaw na nang magginarbo ta taas tagdarbo tungod lang sa ginagmay nga mga butang nga imong gikasiluan, katong gisugilo nimo kaganina nga gipakaulawan ka nga bisa nagkalo ka dinhi sa studio, gingnan ka nagkalo ka usaon upaw man, ayaw
Ayaw bulahan gani ang magpaubos kung atong basahon ung lakbitan nato ang gitudlo ni Kristo sa iyang mga katinunan sa kaning panahon. Bulahan ang magpaubos. Ngay ka na igipataas man. Ipagkataas, igapataas na siya. Busa, kung matod pa ni mo kisaway ka, ayaw, unsa man ka. Mao lang diya lang napita nga mubulag ka sa grupo sa mga ebanghelista. Muburag ka sa grupo sa mga magwali. Ayaw. Kay kung kana ang basihan kay paagi sa kaluwasan, ngunay giingon nga maglisod ta pag luwas sa atong kaugalingon sa tinod lang nga pagkasulti. Nga naman, por kay gamay ragi kayo na, sulti lang na nga mingon nga kanang unsaon upaw man nagkalo ka, asa man kuno day makadaot na. Nga ug naon tinuod bitaw nga nangaupaw na ta. Ako gani sinaw na ni akong likod nga ulo nga bahin. Pero di na to na tuod ana makigbatok na ginuntas atong mga kaigsunan, ato na nung silang kanang singana ng dili na nato sila tagaadog maayong pagtagad. Dili ngo na karon kaysa atong panahon karon naaman ikatulong panahon sa Espiritu Santo kung atong atuan ang Biblia brajihan. Sa atong pag-alagad naabatay gibasihan sa Biblia para berta nag-alagad dinhi na sa dapit sa basahon o katumanan sa Espiritu Santo nga mabasa na to sa Biblia. Paliw ko pag basa Brad Juhan kining nakasulat sa unang Pedro kay atuning isgutan og di nato ni makuha karon kay taas man niya ato ning supayan sunod. Gatong basahon Brad Sam ang unang Pedro. Si Pedro apostol ni Hesukristo nganha sa mga 1:12 dito lang sa 1:12 Brad Juan. 1:12. Kay maunay atong importante nga ato nang i-discuss ron. Sa 1:12 no kan masugot ani Brad Sam. Bersikulo 12 na lang dito. Bersikulo 12 lang ta sa 1:12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon hibalo sa nakaninyo pinagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit nga mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Nakita niyo mga kisunan sa amo di ang stand sa among pagpamatuod. Nagpamatuod mitud kay dunay mabasa sa Biblia. Nga tagna nga natuman diri kanamo, dunay mga tao nga nagawali sa mayong balita, nga ilang balita na sa Espiritu Santo nining aton karon nga pinadala daw gikan sa langit nga mga butang nga nini ang mga manalunda daw nangandoy sa pagsudong. Dunay balita nga among ginatudlo kaninyo mga kaigsunan nga kunsa nga balita na sa Espiritu Santo nining atong panahon karon. Ngano nga sa among sa among pagpamatuod balita sa Espiritu Santo na among gidala ug wala mi mudala sa balita pa samahan nga mao siya ba unsa man ang mga balidong rason bradyuhan nganong Espiritu Santo atong gidala. Palihog ko pagbasa bradyuhan ang nakasulat sa Jeremias sa kapitulo 31 bersikulo 31 unya 33 hangtod sa 34. Ikama 33, 34. Atong basahon Brad Sam sa Jeremias 31 bersikulo. Niya karon ang mga adlaw moabot na magaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Atong dito sa 33 apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa banay sa Israel sa tapos niadtong mga adlaw. Nagaingon si Jehova, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diha sa ilang kasing-kasing kini. Sulat ko ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Ug sila dili na gayud magtudlo og ang tagsa-tagsa sa katao sa iyang isig katao ug ang tagsa-tagsa sa tao sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova kay silang tanan
managpakaila kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila, nagaingon si Jehova, kay pasayloon ko ang ilang kasalanan og dili nagayod hinumnaman ko ang ilang sala. Maunay katarungan mga kaigsunan, mga kaigalaan, balido ka na nga rason. Ngano nga sa paglutaw, sa pagtulon ang PBCM nga nagdala sa pagpamatod sa pagwali sa maing balita sa Espiritu Santo, ngano nga Espiritu Santo na ilang gidala ingon nga mo iwali ngadto sa mga tao, ug ngano nga dili ngalan nga yuba ang dadon. Tungod kay katong ngalan nga yuba nagtugon mismo ang Dios nga mga maos yuba nga dili na itudlo o dili na hisgutan pa ang iyang ngalan. Mao na ang katarungan nga sa pag-abot sa ikatulong panahon, ang among gipamatuod Espiritu Santo nga pagpamatuod nga pagwali. Pero ngano man nga kanang Espiritu Santo man gyud ug dili man pud Kristo ang among ginana. Tungod sa katarungan nga kung aduan nato ang mga rason sa mga apostol, sama nila ni Apostol Pablo nga nagpamatod katong wali o balita mahitod kang Kristo, dili kadto gitug-an kadto nila nga dili kadto kahingpitan pa nga balita o mensahe, ug kadto kay dili kahingpitan mawala pagato pag-abot sa hingpit nga mensahe sumala sa Biblia. Yaw, dala ko kining nakasulat sa nga Biblia nga hubad sa Bibliang Katoliko, pero hiligayno ni siya mga kaigsunan. Atong pagabasahon, kina nakasurat sa ikadunang Korinto sa iyang kapitulo 13. Kung ato kining pagabasahon ingon niini ang gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia. Sa Bibliang hiligaynon kini usa kini ka hilunggo lugar, pero Catholic Bible gyapon kini kay gingon dinhi sa 13:9 ug 10. Kaya ang aton mga hiyas sa hibalo kag sa pagwali sang pulong sang Dios, hindi pa himpit, dili pa daw himpit katong pagwali nila sang pulong sa Dios, ang pulong sa Dios. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magadaliwan. Busa ang katukon ng ilang mga mensahe, mga pagwali, manghiya sa pagmensahe, dili daw kadto hingpit, kanang himpit man na nga dili pa kuno to mauha ang hingpit nga mensahe. Pero kung ang himpit o hingpit moabot daw, kadtong dili himpit magataliwan ug sa lain nga binisaya pa mawala. Busa gingon ni Pablo ang ilang mga dinasig nga mga mensahe dili pa hingpit. Pero kung ang hingpit mabot na, ang dili hingpit mawala o magataliwan matud pa sa hiligaynon. Pero hain kining gingon nili Apo Pablo nga dili hingpit nga mensahe, kay dili hingpit mawala ka na pag-abot sa hingpit nga mensahe. Ania basahon gyapon nato kining kanang matud pa sa Roma sa iyang nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 10 versikulo 17 unya tinigya pong basahon sa hiligaynon. May nato ning praktiso ning hiligaynon aron manad-anad ta aning mga paglitok aning Ilonggo ba kay makaadto niya tas kailungguan di na to matag-an. Busa ato ning masabasahon yaw. Sa 10:17 gingon gitugan ni Pablo, gani ang pagtuo nagikan sa pagmati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi pagwali na nungod kay Kristo. Busa kadto di ay mensahe nga gingon ni Pablo nga dili pa to kahingpitan nga mensahe mawala pat kadto pag-abot sa hingpit o himpit nga mensahe magataliwan. Busa ang buot gipasabot ang mensahe nga gingon mao di ay katong pagwali matud pa ang pagwali maabot na hanungod kay Kristo. Maabot ay katong mensahe mahitungod kang Kristo. Busa wali di ay ang buot gipasabot sa mensahe nga dili pa mao ang kahingpitan kay dili maningpit matud pa sa atong mabasa sa Hebreo 6:1 busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan
ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Ang mensahe sa atong gibasa mao katong pagwali mahanungod kang Kristo. Pagwali may tungod kang Kristo ang buti sabot. Ninang mensahe nga gingon ni Pablo, dili kana pabilinan tungod kay dili pa na mao ang kahingpitan nga mensahe o pagwali. Mao hinungdan sa pag-abot sa ikatulong panahon nga natuman sa PBCM nga nagpamatuod sa maayong balita sa Espiritu Santo mo hinungdan nga Espiritu Santo gyud ang among gidala ngadto sa mga tao tungod kay ang balita kang yuba gitugan nga dili magitugan sa unang panahon nga dili nato itudlo nga balita ug ang ikadung panahon pod dili pod balita mayud kang Kristo tungod kay katong balita dili pato kahingpitan nga balita mawala pagkato pag-abot sa hingpit nga balita nga ang kapitan mauna ang pagwali may tungod sa Espiritu Santo mga kaigsunan. Pero unsa man kaning Espiritu Santo nga kanang among giwali kinsa man ang responsable nga nagpadala niini mga kaigsunan o bradyuhan. Ang responsable niini nga nagpadala para bernamo ni giwali, gidawat o gipamatud-an nga mo gipamatud namo sa mga ngadto sa mga tao ang atong Ginoong si Kristo maoy responsable niini na naabot kining Espiritu Santo tungod kay Espiritu Santo siya mao ang nagsaad niini para dawaton sa tao nining atong panahon karon. Unsay prueba bradyuhan basaha ang Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 16 bisag laos nimos 17 bradyuhan. O katong basahon diri sa bersikulo 16 Padsam, og ako nangamuyo sa amahan og kamo iyang paghatagon og laing manlalaban. Isugod usa sa 15 bradyuhan. Okay, atong isugod sa 15 Padsam. O katong isugod sa 15. Ang Espiritu Santo si Kristo gyud moy responsable ani nga nahidangat dinis kalibutan. Okay. So kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo ug ako mga muyo sa amahan ug kamo iyang paghahatagan og laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan nga mao ang espiritu sa kamatuoran kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo og maanha siya sa sulod ninyo. O mo kana ang responsable nga kanang abot kana sa kalibutan kanang Espiritu Santo nga moy atong giwali mga kaigsunan o bradyuhan ang atong Ginoong Hesukristo alang sa kasayuran sa tanan. Ang atong Ginoong Hesukristo ani ang may responsable nga maabot kining Espiritu Santo nga naman tud kay siya mo ang nagsaad niining Espiritu Santo nga para lugar dawaton sa tao kay matud pa niya kun higugma mo nako ingon si Kristo inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Unsang sugo ug akong mga muyo samahan ug kamo iyang pagatagan ug lain nga manlalaban nga makiguban kaninyo hangtod sa kangturan nga mao ang espiritu sa matod pa nga mao daw ang espiritu sa kamaturan. Pero kinsa man ning gingon nga manlaing malaban nga makiguban kanato hangtod sa katuran nga mo ng espiritu sa kamaturan. Gitugan ba nga Espiritu Santo gini sa katumanan niya? Gitugan gyud. Kung atong ipaubos sa pagbasa sa 25-26 bisag ginahos tas 27 nga ang tao nga makadawat nga makahibalo ni dili gayud sa kinahanglan iya gining dawaton ang gipamatuod ni Kristo ug dili lugar nila angay talawan kay matud pa dinhi 25-26 kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang aniapa ako uban kaninyo. Ingon si Kristo. Ingon si Kristo apan ang malalaban ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo na nga sa ako ngalan ibda padala sa amahan siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Unya unsay dayoy sunod angay ba ang tao mutalaw og dili dawaton ning Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo nga gipangamuyo niya sa iyang amahan
sa 27 kaninyo ibilin ko ang kalinaw, kaninyo ihatag ko ang akong kalinaw, hatagan ko kamo niini dili sama sinatagan sa kalibutan kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing ni magtalaw busa ang tao dili angay ipatalaw sa Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo, gipangamuyo kada niya ngadto sa iyang amahan para mapadala kanang lain nga manlalaban nga sa pagkatuman maunang Espiritu Santo, mga mahal namo nga mga kaigsoon. Pero kining Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo, gipangamuyo ni Kristo sa iyang amahan para padala kini kana nga laing manlaban nga gitug-an niya, kini bang Espiritu Santo sa pagkatuman mao ba ni mupuli ni Kristo dinhi na pud sa kalibutan? Oo, mao ni mupuli mga kaigsunan, mga minahal namo nga mga kaigsunan. Unsay prueba? Mao man gani nga dili mo ipatalaw ni kay mao ni mupuli sa atong Ginoong Hesukristo ug dili nang gingon diya sa kanang mga higala nato nga mga nasa kanang Roman Catholic nga moy atong namatan kayag nga reliyon sa una na ang kapuli ni Kristo mao lugar ang Papa sa Roma. Dili tur kay ang Biblia ang hisgutan ang puli rapod ni Kristo dinhi sa kalibutan, walay lain. Ang lain rapod nga manlalaban nga mao kanang Espiritu Santo sumala sa atong mabasa sa Biblia. Basahon ta ang prueba dinhi sa Juan 14 sa basahon sa Biblia nga bersikulo 25-26 dinhi atong pagabasahon ang gingon nga kanang gitawag din ang Biblia nga ang Biblia sa pulong sa Dios. Mga mahal namo nga mga igsunan, dili ning hilikay nun ang pulong sa Dios. Ako ipakita lugar sa kamera ang pulong sa Dios nga nagtugan din nga kung doon na may gisgutan ni Kristo ipadala niyang laing malaban nga Espiritu Santo, gitugan ra po niya nga kining Espiritu Santo mao na ang puli niya dinhi sa kalibutan niya. Atong prubahan dinhi sa Juan sa kunang gingon sa kapitulo 14, inyong pataligugan mga mahal namo nga mga kaigsunan, ingon ini ang gipahayag lugar sa nakasulat lugar sa Biblia. Matod pa dinhi sa 25 sugod ta. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo, ingos Kristo. Samtang kauban pa ninyo ako, kauban pa ninyo. Sa to pa, diha pa siya ato aning panahon sa kalibutan. Apahan, ingon niya sa 26, kung makagikan na ako, sa to pa kung makagikan na daw siya, kung sa dayon, ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, gitugan na niya, mao ang ipadala sa amahan, puli kadako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong ginaingon kaninyo. Matud pa, ayaw kamo kaguol. Napay ang gingon kay katong mga Espiritu Santo kasi ang magagikan na siya nga ipadala sa man puli niya katong Espiritu o sa pagiyang gidugang. Ayaw kamo kaguol ug ayaw kamo kadlok. Tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw mao ihatag ko kaninyo, dili kini sama sa kalinaw nga gihatag sa kalibutan. 28 matud pa dinhi bisag diha lang ta sa 28. Klaro na nga ang magdadasig di ay ang Espiritu Santo maunang puli di ay ni Kristo dinhi sa kalibutan, mga kaigsunan. Ingon niya na ang mga gihisgutan lugar sa Biblia. Karon, kay ang Espiritu Santo man maumana nga kanang puli ni Kristo sa kalibutan sa pag-abot ni ana, mga mahal namo nga makaigsunan. Makita pa ba ang Kristo? Muna nindot pangutana. Dili na siya makita atong basahon tud kay kanang naamanas Biblia. May sa pag-abot niya ng Espiritu Santo balikon ko pangutana nga mo ka nang magdadasig mo na puli niya. Pag hidangat niya na, makita pa ba ang Kristo ang pangutana ko? Idili na makita. Basahon ta. Puribaan din na to.
sa 17 ug 10 sa Juan gingon din matod pa sa mabasa nato sa Biblia. Ingos Kristo, ngani suginlan ko kamo sa tinuod gyud ha. Way bakak ni nga mayo alang kaninyo nga mopawa ako mo di siyang di na siya makita nga naman kay mopawa man siya. Kay kung dili ako mopawa ang manlaban, dili mo ana kaninyo. Apan kun mopahawa ko, ako siya akong ipadala kaninyo katong manlalaban nga laing manlaban nga mong Espiritu Santo. Og inigabot na niya katong laing manlaban nga mong Espiritu Santo, iyang pailhon ang kalibutan may tungod sa sala og sa paghukom o sa pagkamatarong og sa hukom. May tungod sa sala kay sila wala man musalig kanako ingos Kristo. May tungod sa pagkamatarong kay ako moadto man sa man og dili na kamo makakita kanako. Mao na hinungdan nga sa paghidangat niya ng Espiritu Santo nga laing malaban kay mopawa mang Kristo, mo'y paghidangat ana dili na makita ang Kristo. Pero kung ingos Kristo mopawa siya kay madto siya sa amahan, kanang pagkaistoryaha mga mahal namo nga maksyonan, sumbingay bana nga bot gipasabot nga kun mo nga matod pa mopawa siya, istorya ba lang niya, sambay nga iba na niya pagkaistorya, dili ba na karo nga muhapahawa gyud siya tungod niya ng kanang laing manlaban nga ipadala mo ng Espiritu Santo sa pagkatuman nga mo ng puli niya dinis kalibutan. Kung mopawa mo ningon mas Kristo mo ato siya siman kanang pagkaistorya mga kaisunan, dili kana sumbingay kun dili iyano kana nga pagkasulti niya prueba gihapon. Sa 1:16 sa iyang kapitulo 28 ug 29 inyong patalinghugan, gingon, ako gikan sa amahan ingos Kristo ug ako miyani sa kalibutan, usab ako mibiya sa kalibutan ug muadto sa amahan. Ang iyang mga tinaan miingon kaniya, karon nagsulti na ikaw sayano gayud ug di na pinaagig sa bingay mo sa klaro. Kung miingon siyang mupawa siya, tinuod. Nga naman siya mapuli. Nga laing malaban nga mo ng Espiritu Santo. Nga ang Espiritu Santo, gingon, magtudlo ka na sa tanang mga butang. O kung saan, usa sa mga butang nga itudlo sa Espiritu Santo, mo na gingon, mo ka ng pulong sa Diyos. Ha? Supak karbas Brad Valencia ni kay matod pas Episo siyang kapitulo 6:17 nga matod pa dinhi kung atong basahon ang Biblia nga ang mao ni itudla sa Espiritu Santo nga importante kining may boloan sa tao ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Ay matod pa ni Valencia ipadawat nga matod pas 2:17 ngalan kuno na ni Master atom na rong balikan. Usa na pulong sa Dios nga ipadawat nga nagtudlo ang Espiritu Santo ha? Mao na atong susiyon ron ngatud pa kay matud pa sa atong gitudlo nga Espiritu Santo sa pagpanudlo nato sa dili pa lugar nato ni madawat ning pulunga sa diyang tudlo ta kay ato mang katugdanan ang pagwali sa mayong balita sa Espiritu Santo nga natuman din nato mga PBCM ang nagwali ug dili PDM kay PBCM lagi ang gitagaag authorized ni Master kasi siya nagtukod ana wala nilabot ang dili PBCM ato bitang gibasang kasaysayan sa Israel igon usab ni ana ang mahitabo sa kasaysayan busa kapila pa ang tao mingon nga gisugo mo ming Master Brad at ipatugod kinanglang ipasakop mo sa PDM gisug matod pa nila panalitan nila makarayo unya muingong Pedroso gisugo kung Master nga kinahanglan ipasakop mo seal of the living God lugar agay kadaghan ng tinuod ninyo muingong pos Miri Alcasarin mo gyapon Jesus pagkadaghan ng tinuod unya ang Biblia usara ang tinuod dili daghan naunsa baning akong mga kaigsunan karon kay matud pa ang itudlo lugar sa mga tawo nagwali sa mayong balita sa Espiritu Santo kinahanglan ang Espiritu Santo magbatuna og bag-o ngalan. Ya Bradines ato ni sukat-sukat kay mo man ni climax gud na kinahanglan makabot ani kay mao man ni diskutan ni Brad Valencia. Kaliyo ko pagbasa
Brad Juan, nga ang pagtudlo nato nga naa nata nagtudlo sa balita sa Espiritu Santo, ang atong gitudlo nagpaila bata, atong nagpaila nga dunay atubangon sa tao nga kinahanglan mo ni importante nga madawat usab sa tao. Palihog ko pagbasa ang pinadayag sa iyang kapitulo 2 bersikulo 17 kay lintas na kay oras ng gamay. Ato mo sa dire brad sa pinadayag 2 o no 17 ba ni? Kani mo ni ato masahon kani? 2:17 o kana 17. Ang atong basahon, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinhog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang madaugon paghatagan ko sa manang nga tinaguan og paghahatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nagadawat niini. Mauna ang istorya Brad Johan nga sa atong pagpamatuod na anas pamatuod tas mga nanatas nagpamatuod tas Espiritu Santo nga wali nga natuman din nato unya nga atong gitudlo nga ang Espiritu Santo magbaton og ngalan og madawat ni sa tao. Ang madawat sa tao dili lay usaray madawat in tao na pero kang Brad Valencia usara ang Espiritu Santo kay matud pa niya di man siya mutuo ani kaning mana nga gingon matud pa dinhi ang adunay igdulungog katong nay dalunggan kinahanglang magpatalinghog sa sulti sa Espiritu. Dunay sulti Espiritu Santo, Espiritu ngadto sa mga iglesia, mga katawan man ang mga madaugon ha sa topa usay madawat paghatagan ko siyag mana nga tinaguan gitago gay na mana o paghatagan ko siyag usa na paggihatag og pagatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga sinutan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nagadawat niini. Unya ang kagbagbrabali siya kining bato nga bagong ngalan nga naas bato nga gisulat dias bato nga puti nga gisulat nga bagong ngalan natuma na sa Espiritu Santo tinuod bitaw sa Espiritu Santo na nga katumanan. Pero nga usa ang dili tinuod kay imong mang giusara ang mana ug ang Espiritu Santo nga naay bato nga puti nga may ngalan nga bag-o des bato nga puti nga ang unta ang sakto ana nga kanang bato nga puti referado sa Espiritu Santo nga may ngalan nga bag-o duna siya itudlo ngadtos mga tawo nga ipadawat nga maunang mana nga tinago. Dili kay batot pa nimo kanang mana mora nas master referado nas Espiritu Santo sayop na kay labi nagingon ni Brad Charlie Reverend Charlie nga ang mana maunang pulong sa Dios tinuod bitaw na pulong sa Dios bitaw na kay kun atong adtuan kadtong nahitabo sa Israel sa una gipadala sa Dios gipaula nila ni sa Dios kadtong mga mana ditos langit dagan klase-klase man to gani nga mana nga nahitabo dito nga ilang gipangaon kumukay sila gipanggutom na gidala sila dito ni Moises dito sa kamingawan nang likramo ang mga tao kay wa sila makaon busa kanang ang Dios mipadala kanilang mga pagkaon niyaw 78:23 hantod sa 25 bisag i-29 klase-klase ni napay mga unod ani mga matud unod ingon sa abog dili kay katurang gingon nga mana nga matud pa katong tinapay dili kay basta ang mana gisimbolo nagtinapay nga pagkaon nga gihatag lugar sa Dios kay matud pa ninyo bisan pa niya na iyang gisugo ang kalangitan sa itaas ug gibuksan niya ang pultahan sa langit ug uyang gipaulan ang mana aron kan-o nila ug naghatag kanila og makaon gikan sa langit ang tawo mikaon sa tinapay sa makagahom siya nagadala kanila ug kalanon sa pagkabusog unya kaning mana nga gipaulan kalanonis mga manulunda niya basahon to dinhi nakasulat sa panultihon sa iyang kapitulo 78 mga mahal namo nga mga kaigsunan nga kanang gipaulan lugar sa Dios aron kanang
hibaluan ninyo kanang Salmo sa iyang kapitulo 78 dili panultihon nalipat mo pero ato ni karon kanang mana nga gipaulan sa makagahom nga mo gikaon lugar sa mga Israelita sa unang panahon kalan-unon tanas mga anghel niyo dine matod pa dine sa 23-25 apan gisugo siya ang kalangitan nga buksan ang ilang pultahan gitaga niya silang pagkaon gikan sa langit pinaagi sa pagpaulan ug mana aron ilang makaon busa nangaon sila sa kalanon sa mga anghel gihatagan niya sila sa tanan nga ilang gikinahanglan ko kanang mana nga gingon kalanon sa mga anghel dito sa langit pero pag-abot sa panahong Kristiyano wala na ipalulan-ulan pa wala na ipahata lugar na ngatod pa dunap na makaon nga waabot nga gikan sa langit kundi si Kristo na gitugan ng iyang kaugalingon no nga siya mo ang buhing tinabay nga nanaog gikan sa langit dinyo sa Juan sa iyang kapitulo 6 inyong patalinghugan doon na na'y kalainan kay tuluman ni klaseng mana unang panahon ang amahan nagpaulag mana pakabot ng Kristo managyapon siya nga gisgutan nga natuman siyang kaugalingon kay kun imo tong dawaton dawaton ni si Kristo samarang nakakaon kas mana kay siya mao ang tinapay daw nga nanaog gikan sa langit na dinhe puriba na to sa 6:30 basaw na to sa iyang kapitulo 32 tasugod na pay oras gamay gingon basig mauman nila to og si Jesus mingon kanila sa pagkatinud magaingon ako kaninyo nga si Moises dili mao ang naghatag kaninyo niadtong tinapay nga gikan sa langit ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo gitug-an ni Kristo kinsa naghatag ato ang amahan niya sa tinuod nga tinapay nga gikan sa langit kay ang tinapay sa Dios mao kadtong nanaog gikan sa langit siya daw ang tinuod nga tinapay sa Dios naog siya sa langit og naghatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan og sila mingon kanya Ginoo hatagi kami kanunay ni anang tinapaya ingon tong mga katawhan mga tao ni adtong panahon na usa na iya mga tinunaw o si Jesus mitubag kanila ako mo ang tinapay nga naghatag og kinabuhi siya nga moari kanako dili gutomon og dili gutomon og siya nga mosalig kanako dili gayud uhawon mo sa ang pagsalig diay niya dili gyud siya dili gutomon og dili uhawon kay siya man mao daw ang tinapay nga nanaog gikan sa langit matud pa dinis ko atong idritso sa 50 aniya kining tinapay nga naghatag gikan sa langit aron nga tawo makakaon nini ug dili mamatay ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit bisan kinsa nga mukaon nining mong tinapay siya mabuhi nga dayon ug ang tinapay nga akong hatag alang sa kanibi sa kalibutan mao ang akong unod unya ang buot-buong sabto na to nga atong usapon si Kristo iya manguno daw simbolika na mga kitsunan nga maingon iyang tinapay nga magkaon atong panahon na mao ang pagdawat ni Kristo tungod kay si Kristo dadunay siya gahom sa mga pulong nga mga balaang pulong nga mao kanang pulong nga mao kanang kamaturan kay matud pa nini sa basahon nato sa 17 sa Juan ingos Kristo balaan na sila pinaagi sa kamaturan ang imong pulong mao ang kamaturan busa ang pulong sa Dios mao ang kamaturan nganuman kay siya man ang nahimong ang iyang kaugalingon na mo ang nahimong tinapay kay siya daw ang buhing tinapay nga naog gikan sa langit nga ang pagdawat ni Kristo mo nagingon nga mabuhi ka kay siya mao ang kanang tinapay nga naghatag og kinabuhi ang pagdawat ug ang pagkaon niya or di sabton na si Kristo unod na imo nang kaon-kaonon idili ang pagkaon mao to ang iyang pagdawat unya kay si Kristo ingon man kunhay kugma munako inyong tumanunala sa ilain pang simbulak ka sa mana
nga magtudlo ang mana, kung si Kristo siya ang nagtudlo sa mana sa iyang panahon. Sa pag-abot po sa ikatulong panahon, di pa matud-on po ni Kristo nga kung nag-abot niya itong Espiritu Santo nga puli niya, ang itudlo po sa Espiritu Santo, naagya po'y pagtudlo sa mana nga tinaguan, nga magamit gyapon kana nga imong makaon. Nga naman, tungod kay matud pa ni Master, doon na siya'y gipang-release nga mga butang, nga mga tinago. Nabas Biblia, nga doon na dyo'y mga butang nga tinago, nga irilis sa Diyos. Naao, galing kanis Brad Valencia, iya na ning gipang nigar kining mga butangan niya. 29 sa Deuteronomio. Ang mga butang nga tinago iyas ni Yuba, nga atong Diyos, apan ang mga butang nga ginapahayan, mao ang ato ug sa atong mga anak nga sagyapon aron nga pagatumanon ta ang tanang mga pulong niining kasubuan. Busa dunay mga pulong tinago. Kinsa may pagtudlo sa pulong nga tinago, walay lain mga aksyonan. Ang itudlo lugar, ang usa lugar nga kanang pulong nga itudlo, nga ang magtudlo niya na sa panahon hina ato panahon karon, walay lain ang Espiritu Santo. Tungod kay matud pa ni Kristo, niabot sa Espiritu Santo siya ang magtudlo sa tanang mga butang ug magpahinumdom sa butang nga akong gitudlo kanyo. Ang usa sa butang nga itudlo sa Espiritu Santo mao ang pulong sa Dios. Alang sa unsa kanang pulong sa Dios? Alang kana pagpangandam sa dakong kagubot kasamok mga malnamok nga maigsunan. Usay prueba nga ngayon ang pangandaman nga magtudlo ana ang Espiritu Santo na sa katumanan mao ang magtudlo sa langit ng magtudlo niya. Sa Job 38:23 nga akong gitaga na alang sa panahon sa kasamok, alang sa adlaw sa gubat ug sa pakig-away. Mao nang tagan-an anang pulong sa Dios kay dili kay ngalan lang matupano ngalan lang Master Sambiton. Bitaw, ngalan bitaw biro dili sa tanang panahon nga ngalan ni Master tud kay si Master nag-release og mga pulong nga tinago nga mao kanang resulta ng mana nga tinaguan, nga mao kanang pulong nga tinago siya ang nagtudlo niya na para panalipod sa gitagana kana sa adlaw sa panahon sa kasamok, alang sa gubat ug sa pagkagaway tud kay siya magaluwas kana siya gikan sa kagahom sa espada kanang pulong sa Dios niya. 5:20 mo na ni katapusan ingon dinhi sa tinggutong magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Usa ang pulong kay sa Dios nga ang magtudlo ang Espiritu Santo mao day kana magaluwas day kana gikan sa kamatayon sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Unya kun walay pulong sa Dios, wala gigud ingon nga magaluwas nimo ang ngalan sa Dios. Usa na nakailata kung kinsa ang ngalan sa Dios, pero importante nga na ang pulong busa kanang mana nga tinago mao kana ang kahulugan, mao kanang pulong sa Dios nga ang magtudlo niya na kanang giingon pinadayag dusit kanang giingon bag-o ngalan nga na makita sa bato nga puti nga natuman sa Espiritu Santo nga natuman ni Master Tomas D. Sr. Ang iyang itudlo pulong sa Dios kay nga mao kanang mana nga tinaguan. Ingon niya na kay dili kay imo nang abuliso ng pulong sa Dios nga wala na di na gamitonon unsa may taon ning tawhana in taon oy. Busa nagpasalamat kami nga sa ngalan na lang sa balaan nga magtutudo nga nagpasalamat mi gyapon nga unta makasabot ni atong igsoon aron siya mabalik dinhi dapit na sa pagtulon ang PBCM sa wala na may oras sa ngalan na lang sa balaan nga magtutudo di by Master Tomas D. Sr. og kini inyong alagad usab sa kanginan si Brother Samuel Montimero ug sa ngalan usab sa among Executive and Vice President sa pagtuluan sa Sir Presidente Eugenio ug usab kining akong kauban nga ministro o ibanghilista. O ako sa John de la Torre magpasalamat sa inyong pagdungog ug sa sunod sa higayon sunod Domingo maguban-uban na pud kita. Salamat.